Yung buntag, ninyong tanan guys. Karon guys, magluto ko kinaraan. Ito. Nagay sa mga kaliha. Hi guys, good morning. Kani mong gud sa una, maglutos na nay Dani. Ara, nagajud ning lamia para namo. Atong na gud mis lamisa samtang si nanay nagluto pa kay excited na may mangaon. Ngani guys, so udong guys oh. Udong og kanang sardinas. At ang lutoon karon. Sa unang panahon gagmay pa mi maglutos nanay Dani. Arang lamian ni. Para namo lami na kaadyo, labi nagbutang ang tatay og kanang nay atong nay patula, og kanang nay kundol, ja sardinas. Lami na kaadyo guys sa una. Bisag naray sardinas tinapam na itawag sa una. Karon kay social naman kay sardinas na. Pero mo yung tawag gani sa una tinapa na ganito ka ng salmon katong naidagke. Kay palitan na ni tatay sa una katumang salmon kay og kani nga gamay ra di man makasigo kay daghan man mi. Katong dake jakal kaning ijang lata. Na pagani kay gihimon niya na og kanay taksanan og kanay bugas kay magdengag mi. Taga naman ka salmon, mamantoy mo ang taksananan, salmon. Taga naman ka salmon may magdingagay, so sa ginantang naman, isa kagantang. Bawa lamang pag nakaila, bapod mo na ng salmonan o ka ng gantangan. Hindi mo niyang lutoon guys, karon guys, udong o sardinas, mo yung mga sudan karon sa pamaw, then prito nga, kananay itlog. Magluto sa ako guys. Kay gutom na. Junjun, may biyahe karon kaya gijang tricycle na ay na guba. Nagkuhan siya guys mag-welding. Sige yan natug pa si mama to sa kuan tindahan. Ako ra dari katikaw-tikaw sa kuan guys. Kusina. Simple ra kadyo ni nga ang lutoon karon. Maghiwa tag bombay ug ahos. At ang igisa sa mantika. Mo nilitso na mo sa una guys, sa gagmay pa mi. Maglutos na next si tatay gingani. Lipay na kaadyo mi, aran na namong lami, aran nang lami na kaadyo ni para namo sa una. Labi nagmaglutos tatay ka na na miswa dya. Butangan ni dyan ka ng naay sardinas. Basta naay sardinas, lami na kadyo na namo para sa una. Ito guys, tinuod guys. Muna yung pinakalami naming sudan sa una. Kanang sardinas, malipay na mi. Maglutos tatay tag isang kaldero. Dagkag nga kaldero kay daghan man mi. Amang lamisa sa una, duha. Dako o gamay. Kahit mga gagmating, taras na mo, para na, gagmay pa, para namang, kay kami pa man tong gagmay sa una, ako, das pura mi si Tiri, gagmay pa kadyo na. Ako si Jolie, may dako-dako. At tumis, isa ka lamisang gagmay. Samtang nga, si tatay magluto pa, naglingkod na mi dadto, kay excited na may mukaon. Basta nga niya magsudan sa una. Sardinas o kanang udong. At sa nga prihag kalan. Sige sa natagaw sa sibuyas. Sarap ulitin. Dati sunod yung kuan.
Sunod din natin ang udong. Doon naging klaseng udong. Na green o putos. Sa una rin din ikaadyo ni udong. Bata pa ko. Dugay na po kuha nakakaundani. Nagluto may ingani. Dugay na po. Nakaroon kayo may laing sudan kay si Junjun na may gibuhat. Ay salamay ang mga kuhan sa banin. Hindi nga nagsardinas kay easy na kaadyo. Dahil na kaadyo abrihon. Ito na nang ikuan guys, igisa ng sardinas. Guys, igisa ng kuan guys, sardinas. Tangan natin tubig. Simple ra kadyo magluto udong. Probinsya nga sudan ba? So may bunday nga abo naman, di naman makaduot. Kaya kay lahi po din siya klase, kay lahi siya kananay plastic. Mura siya lunok nga siya nga pagkayilo, kaya kay murag na guys, hindi sila parehas. Agkari yelo ra siya, agkari murag kuspaw nga pagkayelo. Yung lain siguro ni sila kuan company o unsa ba, lahi man, hindi man sila parehas. Anda basta kay parehas ra ning udong guys, hindi lang mag lain og silupin, lain man sila balot. Nagkabukaw da na, ito ning isunod ning udong. Habag mga tao nga ra magkahilom. Morning Mingkoy, sorry Mingkoy ha, nga nakasaban kagapon. Kay makulit man ka, sige man ka patong-patong daning kuan. Lababo. Mura ba na iyang kuan guys? Kagaban permis Mingkoy daning kusina. Kung ato po taas, mag-edit ko, maghigda-higda ko, ato po na siya dito sa ang tiilan, sunod-sunod. Makalipay ba dyan po guys? Nganing na kay, nairing ba kay na kaya? Ano ko anin? Mingkoy, naglaming-lambing na tos Mingkoy guys. Hindi na po pagid-pagid sa ang tiil. Na naman na sila basta maglambing. Pig-pig. Dito sa lingpanan guys, timplahan. Butangan na pag magic sarap gamay. Gamay ra. Asin. Yan yung bukaw naman. At na nang ilunod ding udong. Ano yung kaputos? 3, 4, 5, 6, 8 kaputos. Isang takloban karong dali mo bukaw. Na mainit ka ma? Oo, naglang ko kape. Oo. Nana guys, ning bukaw na guys. Lamin tani ka ng kuanra pinama, pero di sabaw-sabawan na gamay kay si mama. Nana naman siya ka ng kuan sabaw-sabaw. Laminta punig na ikuan kamunggay, kaso na ang kamunggay wanay dahon kay gipuungang Junjun. Buwat na po kano sa namo sa lingsing, dugay pa siguro na makasalingsing, dugay na pud media makautan guys kay gipuungan. Lami jud dikaon guys, basta ato ang ginikanan mo yung magluto. Gimingaw gani kus niluto ni nanay. Gimingaw kus niluto ang nanay kanang inunang kuan ba isda. Kaya may mga dyan nga tanginaan may magluto natin. Morning Mingkoy. Sorry Mingkoy nga nakasaban kagahapon.
Kaya ikaw manggo na naman kang kakulit. Guys, luto na guys ang gatang udong with sardinas. Ito na ng takloban kay magluto kong itlog. Ito na ulon. Kay itlog at ang isunod. Gusto nila kuan guys kanang brown brown nga pagkaprito. Kanang brown brown ug kanang gamay. Yan diara kuan guys udong. Lami na kadyo, excited na kadyo mamahaw guys. Sa among sudan nga udong ug itlog. Nakaluto na ko guys. Anja. Kaya sa kataw to arang kabisi. Excuse me ma'am. Kumay lang ma'am. May kang tricycle lang, dyan kulata. Ano na malupit. Driver pa, mekaniko ka. Ako mitang-tang din ako rang buildingan. Building na ni tangtang ni tangtangan na po dyan. Welding na po na siya ng trabaho ah. Ay sa babing! Kapod. Pwede ba paliwanag? Kani o, spacer. Punan ang spacer, punan. Ikaw na lang magtsaga, di ka makabayad. Kung yan, saba kayo mo. Sige mo saba. Kami nagapon naman. Kami pagpasangin lang mo dyan na dyan ilig mananangil. Saba mo kayo mo. Huwag magpasya pa, magpa-welding, pilay bayad. Pinakabarato siya, kwenta. 150? Bisagan sa kadaghan na nga gi-welding. Adili, hindi. Daghan, takot pa nga niya. O, depende sa pa-welding. Huwag daghag weldingon. Huwag gamay ra, 150 ra. Gatos, ay 50 yan. Pinakabarato ra na ha. Manakawa pa. Ha? Manakang welding. Kapal, sorry po na. Hindi naman sa motor, dito kanina magsakuhan, spacer sa ligid. Nagajumingan nga. Kuan, najitaw nga hilig mangumpara. Nadya mga tao nga hilig mangkumpir. Kumpir. Clear. Comparison. May kumpir man ta sa mga igsuon nga. Nailahi man ta, bisag 15 pa may kabuok man nag-igsuon, nailahi man may batasan. Nailahi may glihok. Nailahi inistoryahan. Bignaong. Lahig naong. May kumpir man ta. I-compare ko ni Florame, i-compare ko ni Julie. Bisag igsuon man may lahi-lahi man may hindi man parehas tanan. Yung simple ra to sila ako kay OE man. Kaya may maingan nga OE ko sila kay simple ra. Nga naman sila guys di man ta parehas angag simple sila, simple na laman tanan. Na mga ginay arte mo nagingan ni tatay nga isa ka bulig nga lubi na ginay buang. Hindi buang. Di ba ma, di man parehas tanang igsuon nga parehas og batasan, parehas og lihok. Nawa. Tingog ng senior citizen. Kay ako manggaji lahi namo, ako'y hinadyon. Ako'y lahig naong, kay kasagaran manggaji mingan nga lahi kog naong. Hilakon. Luuran. Nanya tanan guys. Siya pili na. Bilo na. Niya pila-pil mo na sa kategori. Apil na nilakon nga. Lala. Ito? Awi noon sa noon. tanan namang igsuon, murag ako raman siguro perang kahilakon. Tanawa. Masayap sa. Pero ano po ko'y compare sa uban namang igsuon nga mingan nga madyo kas purami kay nga naman na nina. Agi ikaw, lahi ka, madyo pas Julie, kay simple ra, agi ikaw, uwi ka, nga ba? Ikumpara ta. Si Julie man to, si Florame man to, ako si Jijin man, lahi man ko. Kay, sa una, mga dyan ko guys, daga pa nga. Hindi ko pabayas ang kaugalingan. Kaya di lagi ko gusto nga, matiguang og dali. Mo nang, naginarting, na ba naman ganan, may ngag-uwi. Ugoy ko si Juhang panan, nawadya lang po ko'y kumpersa. Among hangig suon kay lahi man mi.
15 mi kabuok pero lahi mig batasan. Lahi batasan, lahi binuhatan. Kamu ma, kamu mga naigsuon. May batida mo. Siya na. Pero kami nung mga naigsuon, kay bawa ko nga kami mga maluluyon mi. Diyan namin kahaglag sa Ginoo kay siyempre tuluan ba jami sa mga pagrespeto, pagigugma sa laing tao, bisag di man nato kaila. Unsa? Magsaya. Saya. Kaya Julie ba magsaya? Labon bitang magsaya ta, katawan ta. Alam mo guys, kanang pagpan namin, sa kwan na mo ko na, sa bagay-bagay ba? Hindi niya bagay magsaya, mura man siya, kwan. Tao-tao sumayan. Namin. Sana yung misal na alam mo, pasuotan yung saya, mura dyan ng kagkuhan, kanang tao-tao sumayan, tigana ba? Magana sumayan o. Ako? Tigbugaw. Maya. Kita sa umayan na kana, magsaya. Hindi lagi, kwan. Musuot man ko ganan ni mga sayan dyan sa short, mga dyan ko na komportable. Kaya musuot ko mga tinagas, kay initan man ko, mura man ko katuwan. Murag init, ganawa ko naanad ba, di ko komportable dyan. Sa short, mga dyan ko na komportable. Buting shoot mo lang Hilain man po ganiras bay, magsaya-saya, mura mag-alimuot nga murag sabod. Sani ba, di ko makasabot. Basta guys, di ko komportable. Magsuot ng mga ingana sa short, di ko komportable dyan ka ng mga ingani nga, kwan ba, mga sanina. Anad siya guys sa mga sinina nga mo magtahi. Anad siya guys sa mga sinina na wa mo manugtahi. Pero na yung suto na mga kadaganti lang anong pisi lagi ko. Sa? Uso man eh. Kaninganing sanina. Uso man eh. Kuan ba? Usos mga dalagingging. Dapat magpadalagingging po tagporma parang di tadali mo tiguang ba? Para forever yang. Mura ni Sunshine Cross ba? Tara mo na sa kwan. Nga forever yang. Kay lami dyan di ta pabaya sa tang kaugalingan kay di ta maniguang dali. Kamu guys, proud mo sa inyong mga asawa na hindi mo pabaya sa kanilang. Pero may sexy ba? Hindi ko wait wheel kayo, wait wheel. Katawa mo ka. Di ba? Wait wheel, dili. Naman lagi bang bana nga di mo sugot ilang asawa magarte-arte. Normal na, gusto nila ilang asawa, mura nang iyatig kuhan. Kalamira na nung sexy kasawa ni Guli. Wait wheel. Naibang bana kay maitak sila nga ilang asawa mag-short, magpasiksi, Gusto nila pa kanon, pasutok ko. magpajama, magdastir. Yapag na. Mo na nga bang asawa insecure na inon mo tanaw sa ubang babae nga, ubang nanay nga siksi kadyo kay kasaban man sila silang bana ug magpasiksi. Ano, be forever yan. Katawa. Timang-timang ko. Siyempre, lami magunang forever yang mo nang di ta magpabayas tang kaugalingan para forever yang ta. Matanawas mama, di siya pabayas kaugalingan. O, pila na edad ni mo ma? O, si mama 73 na. Pailhan kay maligra po siya si Jahang kaugalingan. Nga na, Jud. Para di ta dali mo tiguang ba. Kasagda na laman ng ubang tao nga ingnantag ka ng uin dya. Arte kay total, punta na nga dyan nila gato ang pangati-arte. Lamig dyan nga tarang edad mo taas, nagatang itsura. 18 gyapon nagporma. Ayos ah. Wow. Sweet 18 ba? Alam mo guys, hag makapabata bitaw sa tang itsura. Kani nga tang nauna nga pero minatang i-adjust, jadi ta manghilabot. Di ta manghilabot, jadi ta mulantaw sa kanang kinabuhi sa uban, nagatara dyan kinabuhi, may permi natang bantajan, di nang uban kayong di ta maniguang og dali kayo mangimantay tas lain, sige man ta konsumisyon, unang lami dyan di ta manghilabot sa lain kay di ta man tiguang permi tang bata. So, wa man ta konsumisyon. Ang trabaho kay sir saba. Di ta mangilabot sa kinabuhi sa uban karon di ta mangonsumisyon kay namang kay uban nga naglantaw nila labinas ka na na Facebook kay buo ko nga nadya dihag tanang maritis ka na na Facebook nagtanong nila sa Facebook wapa daghan ni istorya may nga naa ui lahi ra si Jang igsuon madyo pas mamajuli kay simple ra madyo pas florami kay kuan pa manamit
Ana ba? Gila kang i-compare sa uban nilang igsuon nay ilabtenen kanay nga na nga i-compare kanila nga kay bawo man jud nga tanang igsuon di parehas. Mo nay sakit sa kuan guys. Pinoy. Mo nang mga himantajen diha bisag mga bata pa mga tiguang nagnaong kay mga konsumisyon man kita lamag magpasiksi magpagwapa mahingon nag-igat. Saba guys kay gaanda ra kuan ni Junjun gaanda ra gidang tawag na welding siya. Ito guys kita guys, hindi na to pwede atang i-compare agatang kaugalingan sa lain. Jadi po ta pwede mag-compare sa laing tao kay lahi ba atang tanan kay basig manag bisag igsuon patang tanan lahi gajud o kanang batasan mga pinormahan lahi. Kay kahibaw ko nga ako di lahi namo kay ingani ko nahilig ko kanang mga pasiksi. Kay si Terry, di magputo ka si Terry maghilig pasiksi si Mama Julie. Di pod si Ate Alex di. Basta guys, kay ba ko sang ko galingan nga ako ray lahi nga ngani po kanang arte lagi ko no dahan may mingan nga arte ko jadi man po ko mulimod og kanang maingon mo arte ko kay ba mo po ko sang kaugalingan nga na arte lagi ko sa kananayang kaugalingan. Pero arte po ko sa kananay sa ubang butang artikos kamo ang bahay kinahanglan nga gusto ko nga perming limpyo way kalat yadyo lang po ko enjoy compare sa kananayang mga igsuon kay lahi man kay bukit laman di ay nga igsuon parehas na di ay tanan o kanang lihok mga sininaan nga na lahi man idaghan may mo compare nga lahi ra kuno ko sa mga igsuon kay ako kuno kuwi ko ako dawat naman ko ngayon ko kanang naay uwi ko nara na ninjo kay insan man gadjud nga ingani na mangadjud ko nga gadjud nga uto-utrohon ni nga kaugalingan nga magpalusyang-lusyang lamang ko arong di na mo maingon no kanang naay uwi ko ug asa ko dapit nga uwi ja natural ra kuno nang ibasta kayempre tao ra ba ja putta masakitan putta